Mayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Kung pangutan-on ang mga Pinoy bahin sa impeachment, suportado ang halos majority sa mga Pinoy sumala sa usa ka survey. Sumala sa latest survey sa Okta Research, niabot sa 69% sa mga Pilipino ang nag-ingon nga kinahanglang mag-focus sa impeachment kang VP Sara. Gipahigayon ng survey sa 1,200 ka individual nga nag-participate sa maong survey gikan March 19 hangtod 25 karong tuiga. Nahuman ay kaduhang impeachment proceeding sa House Committee on Justice batok kang VP Sara gahapon. Diin daghan og mga revelasyon gikan sa testigo nga si Ramil Madriaga. Mao sa naman kaniatong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pa mga balita ug update. Amping tangtanan.